Sugod kita sa atong weekly doctrinal lecture. Ang atong topic karon gabiuna, simangsa kita sa atong usual nga katikisim, tungod kay nagsulod na kita sa Semana Santa. Ang atong pagatunan karon is bahin sa redemptive suffering. Unsay meaning sa redemptive? Meaning sa redemptive, gikan ka na sa pulong redemption, no? Pagtubos o redemption. Si Jesus, siya ang atong redeemer, tubos. Okay? Yung suffering, pag-antos, no? Suffering, kalisod. So, sa title, atong makita nga naadi ay kalisod, pag-antos, makatabang kini sa pagtubos sa mga kasalanan. So, mo na itong tunan. Kita, naanad kita sa atong kultura, no? Ang atong kinabuhi, ang atong pananaw sa pag-antos, dautan. No? Tanan nga pag-antos, mahospital ka, pagkadaot ka, magsakit, no? Ang atong pagtanaw sa pag-antos o kalisod, dili maayo. O mahimo pa lang, dili kita gusto nga maka-experience ni ani, no? Suffering. Alsa kamot, kung kinsay ganahang suffering, wala yun, di ba? Pero, diri sa pagsaulog na to sa Kwaresma, no? Mao ni ang pagpamalandong nato sa mga kasakit ni Jesus. Ug diha kita matingala sa daghan kaayong pinaagi nga kita luwason sa Ginoo, nganong sa pamaagi pa man nga kalisod, pag-antos, no? Kita ang atong kultura allergic o pag-antos. Dili kita mo pilion nato ang pinakagamay nga pila. No, kung dako taas ang pila, ug taas na ta bagot-bot na ta, no? Mangaway na ta sa Jollibee kung taas kayo ang mga sales girl, away na to, no? Di kita ganahan. Kung ma-traffic lang tagamay, no? Guba na atong adlaw. So naanad kita nga ingada ang atong tinuuhan, no? Gawi. O para nato, kung gamay ang pag-antos, mas nindot, mas lipay, mas happy kita kung ning kinabuhiya ang kinabuhi sayon, no? Pamasage lang, no? Kung tawhay ang kinabuhi. So ang atong damgo kanunay, ang atong damgo sa tanang tao, mamilyonaryo. Eh kung mamilyonaryo ka, sayon ang tanan. Na kay mo serbi nimo at adto ka sa kay kag-eroplano, mahal kayo, hotel. So mo na itong ginahandom tanan. Gusto ta og kasayon, kalipay, hamugaway. Og dili kita tanan naglikay og pag-antos. Pero mga igsoon, pero kung imong susiyon ang mga kasulatan sa mga santos, kung imong tun-an ang mga pagtulunan sa mga santos gikan pa sa una, makita nato ang lahi nga kamatuoran. Makita nato nga bali ang atong ginapangita sa ilang ginapangita. Sa ilang mga sinulat o sa ilang mga eksperyensya, kailan mo anong kinsa na sa picture? Si Padre Pio. Pwede ni mo ano kadiyot? Oh. Si Padre Pio. No? Kita ninyo nang sa kamot niya?
O na ginatawag nga stigmata. Ma'am, dili na siya tagimata. Stigmata. Samad ni Jesus Christ. Samad na ni Jesus Christ, no, sa lansang, sa cross, nga gipaambit kaniya. So, pinaagi sa mga eksperyensya o pagtulunan sa mga santos, diyan nato makita nga sa pag-antos, no, sa suffering, mao nay makatabang na to. It strengthens us and humbles us. Diha kita mahimong mapaubsanon. Sa suffering, mao nay makatabang kanato sa atong kalag. O pinaagi sa mga pag-antos, kita hinay-hinay maumol ngadto sa kinabuhing pagkabalaan, pagkasantos. Kinsa man ning nasa picture? Si San Sebastian. Mao ning patron nga santo sa Bacolod City, Saint Sebastian, no? Kuan siya, usan ni siya ka sundalo sa mga Roman soldier, centurion, taas og ranggo. Nga nahimo siyang Kristiyano, gikan sa pagkapagano, nahimong Kristiyano, nagwali nga mahimong Kristiyano yung mga kauban. Nahibawan siya sa gobernador, gipapana siya, gipapatay. Pero wala siya namatay. Abi nila patay na siya. Nakita siya sa usa ka madre, gialagaan siya sa balay, nabuhi siya. Naayo na siya, nibalik na po siya dito sa gobernador, nagwali na po. O kanang puntuha, gipakulata siya, hantod gyud na matay. Wala na siya kaluwas. So, pinaagi sa pag-antos ug mga kalisod, diha kita maumol nga mahimong santos ug balaan. Nakakita na ba kag santos mga igsoon nga nahimong santos nga sige lang happy-happy? Pangitaa sa history, naa ba kay santos nga nakitang santos nga walay pag-antos, walay sakripisyo, nagsigilag atin og baile, nagsigilag tanaw sine, baile-baile, laglaag na santos? Wa gyud. Tanan nga santos miagi gyud og kalisod. Ngayon, matod pa dire sa libro, ang mga anghel kuno, kung masina pa lang sila nato, no? Ang ilang kasinahan sa tao duha ka bagay. Kung masina pa lang kuno ang anghel, kung pwede pa silang masina sila nato sa duha ka bagay. Una, ang anghel wala katilaw og santos nga Eucharistia, tao lamang. Mo na number 1 nga wala nila. Kita si Jesucristo matulon nato sa sulod sa atong lawas. Mo na usa ka kulang wala sa mga anghel nga naa nato. Santos nga Eucharistia. Number 1 nga kasinahan kung masina pa ang mga anghel. No? Bisan nga ni anghel, wala sa ila na. Unsa na lang kaha sa ubang sikta nga naa na isalikway pa. Una, Holy Communion, wala sila. Kadua, kung masina pa lang kuno ang mga anghel nato, ang ikaduha nga wala kanila suffering. Nganong masina man ang mga anghel sa suffering? Tungod kay in suffering, there is power. In suffering, ang suffering di ay mga igsoon, dili na siya ordinaryo lang nga bagay ang suffering. Ang suffering, ang pag-antos o kasakit, higayon di ay kana mga igsoon. Higayon. Pribilhiyo nga gihatag sa Ginoo kanato, gift di na siya. Ha? Nga tagaan ta og chance nga makaambit sa kasakit
ni Kristo. No? So, ang pagtulunan sa mga santos, gikan pa sa mga unang kasaysayan, dako kuno kaayo og ganti ang suffering. Dako kuno kayo siya og puntos. Kabalo ba mo, mas dako pa og puntos ang suffering ikumpara nimo sa mga good works. Ha? It is greater merit than external works. Mas dako pa siya og puntos, labaw pa siya sa pagwali, preaching, or even miracles. Mga santos makadungog ka, naghimog miracles. Ang ubang santos nakadungog ka, nagwali, naghimog mga maayong bagay. Mas dako pa og ganti o mas dako pa og puntos sa langit ang sufferings. Tiyaw mo na. Nya kita sa mga wala nakahibalo, sa mga wala nakabalo sa katikisim, suffering bad gid siya. Likaya nato taman-taman. Pero di ay naana kitay hope, paglaom nga next time nga moabot ang suffering kanato, dili na ta ma-depress kaayo. Of course, ma-depress gyapon ta, tao ra gud ta. No, nagitay natural reaction sa mga problema. Pero naana kitay gihuptan nga ihibalo, knowledge bag-o nga ihibalo nga di ang suffering di ay dili lang di ay na siya dautan, kundi it's a gift. Ang suffering di ay dakog puntos, labaw pa sa miracle, labaw pa sa preaching, labaw pa sa mga good works. Basig pag-uli ninyo sa balay ha, samara ninyo yung lawas, kaya ngayon ay suffering, kuhan, dili pod. Dili mo mangita og suffering. Kung mo abot, kana, atubangon. Pero dili ko pangitaon, no? O kabalo ba mo mga igsoon, nga ang defining moment sa pagtubos, kung sa Binisaya pa, ang pinakahingpit nga takna, ang takna nga sa diin napakita sa Dios ang iyang pagtubos kanato ni Jesus, dili katong pag-ayo niya masakiton, dili katong pagwali niya. Importante ito ang pagwali, paghimo niya milagro, pag-ayo sa masakiton, pero napakita ang iyang pagtubos sa iyang pag-ula sa iyang dugo diha sa cross. This is the defining moment. It was when Jesus was nailed on the cross. It was when Jesus was nailed on the cross. No? So, diri na to makita mga igsoon nga wala na'y mulabaw pa sa pagpakita nato sa atong gugma sa Dios, no? Sa atong pagpakita sa gugma sa Dios, wala na'y mulabaw pa sa atong pagkaandam, no? Nga andam sa pagsunod sa iyang mga lakang, sa iyang mga tunob sa atong manluluwas. Unsa man na iyang giagian, unsa man iyang lakang, dalan paingon sa kasakit, no? The way of the cross, via crucis. So diha nato mapakita mga igsoon ang atong gugma sa Dios kung uyon kita mukuyog kaniya sa kasakit. Pero kung ang atong gugma taman lamang sa happy-happy, kung maabtan ta og sakit, maabtan ta problema, basulon dahil natong Ginoo sa mga Ginoo, nagserbisyo man ta ko nimo. Kada Miyerkules mag-attend man ta ko katikisim, yang anong ako pamanggi na abtan ani nga problema. Anong dili man to akong silingan nga mga chismosa. No? Dili pahingpit ang imong gugma. Diha makita ang atong gugma mga igsoon. So, sa atong pagsakit, no? Miuban kita kay Kristo.
Miuban kita kay Kristo sa iyang buhat sa pagtubos. Miambit kita sa iyang mga buhat sa pagtubos. Sa atong kasakit, sa atong suffering, nahimo kitang co-redeemers. Sa may meaning sa co-redeemers. Mura po kita mga gagmay nga mga manunubos. Ang Ginoo mo'y manunubos. Pero kita gipaambit kita niya, gihimo po kita niyang manunubos. Tungod kay kita sa bunyag nakaambit sa kinaiya ni Kristo. Unsa man si Kristo, manunubos, manluluwas. So kita ato siyang nahiusa kita kay Kristo, alter Christos, o kita nahimo po kita ang manunubos. Ningon si Mama Mary dito sa milagro sa Fatima. Many souls go to hell because there is no one to sacrifice themselves and pray for them. Oh? Daghan ko nung maadto sa impyerno, daghang nangaadto sa impyerno tungod kay walay nagantos para nining mga makasasala. No? Ang uban, ang mga santos, Ginoo, ako lang kining pag-antos, kining puasa akong buhaton, kining akong kanser, akong dawaton, para magbago kining akong bana, magbago kining akong silingan. So, naay nagasuffer para sa ilaha, no? Okay. Next. Ang Ginoo, ayon ni kalimtay mga igsoon. Ang Ginoo, dili malipay nga kita magantos. Ha? Dili sadista ang atong Ginoo. Wala siya nalipay magtanaw nga kita nagantos. Ayon ginagkalimte. Pero, naida kong pero. Ang gusto sa Ginoo, happy kita. Murag si Enrile, no? Kabandungong mo itong kampanya ni Enrile, gusto ko, happy ka. Nga na po ng atong Ginoo. Gusto siya, happy punta. Pero, naapagilaing gusto ang Ginoo. Gusto sa Ginoo nga mahimo kitang balaan. Okay. Gusto niya mahimo kitang balaan nga kita madala niya paingon sa langit. At the same time, gusto po niya nga happy ta. Pero ang iyang kabubuton, ang iyang kagustuhan nga mabalaan kita, mas labaw pa sa iyang kagustuhan nga mahappy kita. Kuha ninyo? Bisan pag gusto niya mahappy kita, pero kung makita niya nga ang atong pagka-happy, ang atong pagkalipay, maoy hinungdan sa atong pagkadautan, nga ang atong pagkabalaan mawala, dili niya ihatag. Mutugot ang Ginoo og mga trahedya nga moabot sa atong kinabuhi. Kinsay nagadala og trahedya sa atong kinabuhi? Ang yawa. Ang Ginoo mohatag og trahedya? Dili. Kanunay ang mohatag og dautan, yawa. Ang Ginoo kanunay nagpugong sa yawa nga dili mahabot kanato ang trahedya. Pero usahay naay panahon nga tugutan sa Dios ang yawa sa paghatag og trahedya. Usahay ang Ginoo mutugot nga patilawon kita og mga pagsulay sa yawa, tugtan niya. Kay kabalo siya nga kini nga mga trahedya makapahimo natong ligon. So kung makita sa Ginoo nga ang usa ka pagsulay makatabang kanato, sugdan na niya, patugtugutan niya nga maatong ma-experience. Always trust in God. Salig sa Ginoo nga kung siya gani mutugot nga naipadala nga usa ka pagsulay sa atong kinabuhi, sakit man, sunog man, problema man, death threat man, unsa man, always remember
nga naay plano ang Ginoo nga maayo. Okay. So, una sa tanan, dili kita malimot nga ang daotan diri sa kalibutan misulod tungod nato. Unang kanunay natong pangutana, kanunay gisulti sa mga tao. Kung maayo pa ang Ginoo, tanang maayo gikan kaniya, ngano na may daotan. Nalimot kita nga ang nagpasulod og daotan sa kalibutan kita rapod. Kung wala may rebildi kita sa niya, kung wala may rebildi ang atong ginikanan si Adan o si Eva, wala unta kasulod ang daotan. Kinsa maning santos nga makita niyo dere? Si Saint Rose of Lima. Huh? So, sa diha, kung ato ganing ihalad sa Dios, Lord, kining akong cancer, or kung ang uban pa, kining akong hemorrhoid, no? Kung kining akong ingrown, unsa nga sakit, ako ning ihalad sa imuha Ginoo, no? The more nga mas sakit, the more nga mas dako ang pag-antos, the more ang iyang ganti kung imong ihalad sa Dios. More graces, no, will come. Okay, gisulti dire. Dili kuno kita mangita og problema. Dili kita mangita og pag-antos. No? Dili man kita mga kamasokista nga, oy, asa problema diha, no? Dili kita mangita problema. Pero kung moabot man gyud kini kanato, ato kining dawaton sama kay Kristo sa picture. Makita ninyo. Ningon ang mga Pariseo, hoy, naunsa ka dudong? Ang mga sundalo, naunsa ka? Ilang yaguta si Jesus. Nganong imo man ang gigakos ang imong krus? No? Kabasa mo na sa Bible, gigakos ni Jesus ang iyang krus nga murag iyahang lab na ato'y gusto ipahulagway ang Ginoo. Nakita sa kung maabot ang mga pagsulay, kasakit, atong gaksod nga naay paglaom sa Dios. No? Paglaom ug naay pagpaubos, humility. Ang uban, maabtan ng problema, dawaton tuod pero bagutbot. Dapat ko, no, when suffering comes to us, we should be ready and willing to accept it with humility and trust. So, kung moabot bangid ang trahedya sa atong kinabuhi, usahay, dili ta kasabot ganong niabot. Di ta kasabot, nagtinarong man ta, na wa man koy sala, usahay di ta ka-explain ngano. No? Pero salig lagi kita sa Ginoo nga naagid siya ay plano, ug salig kita sa Ginoo nga di kita niya pasagdan. Magpadalhan kita niya og grasya. Padalhan kaniya og grace nga imo kining masugakod kining kasakit. So naay tulo ka types of suffering. Tulo ka klase. Una, purgative. Sa pulong pa lang, purga. Pag may bawalan nimo, no? Purgative. Ang purpose sa purgative suffering is para mahambol ang usa ka tao. Para madisiplina. Para mahimo siyang mapainubsanon. Kaya kung garbuso ka, gasalig ka sa imong kaugalingon, nagpalayo ka sa Dios, nagsige ka kinabuhi pakasala, usahay, mo ni pinaagi sa Ginoo para matauhan ka. Tok, mura kagi hapak og dos-por-dos dudong pagmata. Ang uban makamata, ang uban gahay gyud ulo. Imbis mo balik sa Ginoo na samot. Oh. So kanang purgative suffering. Kabantay mo, daghan naman mo siguro nakita mga tao nga buang-buang, adik, babaydor. Kung wala matubuan og kanser, wala matubuan og tumor sa tiyan, nagdugo-dugo, di mo balik sa Dios. Daghan na mo mga storya dudunggan na. Sahay, kining mga trahedya,
makapabalik nato sa Dios. That is purgative. No? So unsang mga klase nga mga suffering ang atong madawat usahay? It could be physical illness sa atoa, or sa atong anak, or sa atong asawa, sa atong nanay. Suffering. Usahay dili physical, usahay emotional. No? Pagpakamalaot sa atong mga mahal sa buhay, ginikanan, amigo, paryente, bossing. Or usahay kini nga mga suffering spiritual. Para kay Saint Teresa of Avila, 20 years siya nagsuffer og spiritual dryness. If I'm not mistaken, 20 years or 2 years ba? No? Nga kada ampo niya, dili niya mabatyagan ang Ginoo, murag paminaw niya ang Ginoo, layo kayo, dry kayo ang iyang prayer life. Pero bisan pag wa siya, muna yung tawag sa uban nga, way lami ampo kay mura di nako ma-feel ang Ginoo, muna tawag nga spiritual dryness. Pero bisan pag naka-experience ka og spiritual dryness, padayon gihapon og ampo. Dili nimo ibase ang pag-ampo sa imuhang modo. Lami ampo ko wa koy lami, wala lami ampo ron. So kanang mo ampo ka bisan pa og dili nimo feel, ang tawag ana the sacrifice of praise. No? The sacrifice of praise. So, ang purgative suffering, pugon kita, pugaon, no? Pugon kita gikan sa atong pride, gikan sa atong avarice, kahakog, sa atong lust, sa atong uwag, o sa atong mga lawasnon nga mga kalibutanhon nga mga pangandoy kalipay. Mana purgative way. Next is unitive suffering. Ang unitive, mga igsoon, dili ni siya suffering sa mga taong naigibuhat ng mga dautan. Unitive, mga suffering gani nga gipadala para sa mga tao nga buutan na daan, mga tarong, mga nagserbisyo sa simbahan. Kinsa may example ani nga maayo? Si Job, si Job. So, mo na mga igsoon, dili tanang tao nga naay trahedya, moingon dahil kag, na-cancer na siya, tungod siguro na siya isala. Ayaw yun mo gingana, mga igsoon. Ayaw mo husga. Naligsan niyang anak, siguro na siya, gigabaan na siya. Kay siguro na siya gihimo. Ayaw. Kay wala mo kabalo, basig ka ng tawhan na gipadalaan og unitive suffering. Wa siya gihimong dautan, pero gisulayan, gipalawom pagid ang iyang pagtuo. No? Para mas maduol pagid siya og samot sa Ginoo. Parehas kay Job. Nga balaan, pero gipadalaan gihapon kay gusto pagid sa Ginoo nga masulayan pagid ang iyang pagtuo kung asa gid siya taman. Nya si Job, gihusgahan sa iyang mga amigo, adi mi matuo, tagyog kay gibuhat nga binuang, ang kuna na langgod. Ingon si Job, wa lagi. So mo to example sa unitive. So mo na pagbantay o mga iso nga ayaw mong husga sa inyong isig katao kung naidautan nga mahitabo niya. May siguro tungod kay mauna. Ayaw. Do not judge so that you will not be judged. Pareho sa usa ka puthaw, pabagahon, sunugon. Yang kanang sunog, simbolo sa pagantos na, no? Nya kung ang masunog na init na kayang puthaw, mapurma na dayon sa panday kung unsa nga purma ang iyang gusto. Number 2. First is purgative. Next is unitive. Third is redemptive suffering, the highest form of suffering. This is the highest. Nga naman,
Dili ni siya ingon nga pagdisiplina, dili ni siya ingon nga pagsulay, o dili kini nga redemptive, gipaambit ni sa Ginoo kanimo tungod kay ikaw balaan na, o gipaambit kaniya mura ni siya kuan siya. Kung sa kuan pa, dungog di. Dungog. Privilege. Parehas kay Padre Pio. Kanang stigmata, bangag. Gipaambit sila sa kasakit ni Kristo. Ang uban, si Sentro Sublima, mudugo ang ulo. Gipaambit sila. Redemptive, ang pulos dining redemptive suffering para motubos og mga makasasala. Ang tumong ani dili ikaw. Ang tumong sa redemptive suffering ubang tao para makaluwas ka og ubang tao. Kuha ninyo ang kalainan sa tulo. Purgative, disiplina kay ikaw bugoy. Unitive, kasakit pero bisag buutan ka para ni mas muduol ka sa Ginoo, mas mubalaan ka og samot. Redemptive, kasakit nga gipaambit sa Ginoo nimo para muluwas og ubang tawo, para ang ubang makasasala mo balik. Ang mga kalag sa purgatorio makuhaan ang ilang sentensya. This suffering brings the greatest joy to holy souls because it most resembles the suffering of our crucified Lord. Bisag unsa kuno mga igsoon nga klase sa suffering, pwede nimong mahimong redemptive. Bisan pa kunog hilantan lang ka, pwede nimong mahalad sa Dios. No? Redemptive suffering. Lord, hilantan ko karon ako ni hiusa sa imuhang kasakit sa krus. Kana sa pag-offer nimo sa imong hilanat sa cross, makatabang na sa pagluwas og mga kalag. Ingon si Teresa, bisan kunog sakit sa ngipon, pwede nimong ma-offer for the conversion of sinners. Okay? Kinsay ganahang sakit ang ngipon, wa perting lisura ginang sakit sa ngipon, no? May panghubag sa lubot. Ang hubag sa lubot mas okay lang kumpara sa sakit sa ngipon, pati sakita yan. Okay. Si Sister Faustina nisulti ang Ginoo kaniya sa usa ka apparition, no? Nga siya nakaluwas og daghan kaayog mga kalag, linibo ka mga kalag in just 40 days. Pinaagi sa iyang pagampo og sacrifices lamang. Sa iyang sacrifice og pagampo diha sa sulod sa kumbinto for 40 days, kana nga buhat wala gani siya nagwali, ha? Nakaluwas kuno siya ningon ang Ginoo og daghan kaayong kalag, thousands of souls. Pinaagi sa iyang pag-offer og sacrifice og prayer. So dili nato mga igsoon ma-small ning suffering. Abi nato kinahanglan kita mo wali lakaw-lakaw sa dalan nga bigod pagluwas, bisan ang imong suffering diha sa sulod sa ospital. Pagampo. Mayong kag useless ko, di na ko mapuslan sa simbahan kay naa ako diri sa ospital gahigda naay cancer, di na ko mapuslan. Wa ka kabalo. Ang imong suffering i-unite nimo kay Jesus og sa imong mga pag-ampo, makaluwas ka og pila ka libo ka mga kalag. According to Sister Faustina, ang iyang pag-ampo, kita maampo man kita, Lord, kuhaan ni nga mga pag-antos nako be, kini mga problema ha, kuha. Ang iyang pag-ampo ni Sister Faustina mao ni, Lord, ayaw kuhae ang akong suffering. Tagai lang kog kabaskog, tagai lang kog kusog para ako kining masugakod. Kuyawa, no? According to Padre Pio, si Padre Pio ang iyang kamot na isamad. 50 anyos ning ginagwanta ni Padre Pio. O kini ang dugo sa iyang kamot, abi ninyo ngilad kay na, humot kay na murag perfume ang mugawas nga baho gikan. Abi kay dugo man, abi nimo ngilad
ngilngig baho, no, murag perfume ang mogawas diha sa iyang kamot. Nawala kini nga samad sa adlaw nga siya namatay. Pagkamatay niya naayo, nawala. 50 anyos niya ning agwanta sa buhi pa siya. O ningon siya, si Jesus kuno iyang ihatag ang dako nga bahin sa iyang cross sa iyahang mga best friend. So kung best friend day ka ni Jesus, tagaan ka niyang dakong bahin sa iyang cross. Mayroon kag, lisura pa doon, di lang ko makipag best friend kay Jesus. Dakong cross di ay, no? Pares nini, usa ka asawa, na siya'y sakit, cancer, ang iyang bana, di mo to Ginoo. Ya ako ning i-offer ang akong sakit sa akong pagkamatay, akong ihangyo sa kay Mama Mary nga ikaw mobalik sa Dios. Ningon ang iyang bana, di ko mo to ana, di ko mo to Ginoo. Pagkamatay ni sa iyang asawa, iya mang i-offer iyang kasakit sa Dios. Pinagi kay Mama Mary. Ang iyang bana, di lang kay nituog Dios, nahimo pag yung pare. Ningon si Father John Hardon, masukod ang atong gugma kung unsa kalawom. Pinaagi sa atong asa kita taman andam sa pag-antos. Sige, unsa man nga mga biblical verse ang atong support niini? Gihimo-himo lang ba ni sa mga Katoliko nga mga pare o obispo? No. Gikan kini sa Bible. Acts chapter 5 verse 41. Ang mga apostoles, magitutunan, may biya sa Sanhedrin, nagkalipay tungod kay para nila they are counted worthy, no, of the suffering sa ngalan ni Jesus. Murag para nila pribilehiyo nga nakaangkon sila kasakit, no, sa ngalan ni Jesus. Para nila swerte sila, nalipay pa sila kay pangkastigo sila. Romans chapter 8 verse 18. I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will reveal in us. Ang atong pag-antos karon kalibutan na dili gamay ra kayo ni kumpara sa kalipay ug himaya nga maagom nato dito sa pikas kinabuhi. 2 Corinthians chapter 12 verse 10. That is why I delight in weaknesses, in insult, in hardship, in persecution, in difficulties, for when I am weak, I am strong. Kung asa kita loya, diha kita ma-strong. Luke chapter 14 verse 27. And whoever do not carry his cross and come after me cannot be my disciple. O kani mo'y pinaka-importante sa talang nga bersikulo, ilista ni. Kung wa mo'y bulpin, ilista sa inyong mga hunahuna. Colossians chapter 1 verse 24. Dirini gikuha ang doktrina sa redemptive suffering. Now I rejoice in what I am suffering for you, and I fill up in my flesh what is lacking in regard to Christ's affliction for the sake of His body, which is the church. Now, unsa man to akong gibasa be? Sa pagsabot ninyo. Nalipay ko na si San Pablo nga siya nag-antos para kaninyo. Mga taga-Kolosas, nag-antos ko para ninyo mga taga-Kolosas, nalipay ko kay ako kining nga kasakit, ako kining ipuno sa mga pag-antos ni Kristo nga kulang. Tingala ka ha? Abi na kung itong pag-antos ni Kristo Jesus dito sa cross, kompleto na to. Nga namingon man sa San Pablo, kulang. What is lacking? Nganong kulang man? Kulang bagyod? Unsa ba'y tinuod nga pagpasabot ani? Ang pagpasabot ani nga sige ay Ginoo iyang giablihan niya ang gipaambit niya ang buhat sa pagtubos kanato.
giablihan niya nga kita makasulod, makaambit niini. So naay gap, kita mo'y mupuno. Kita nga mga simbahan, binunyagan, anak ni Kristo, gipaambit kita niya nga makasulod, maka-join, no? Maka-enter, kung sa tinamban pa nga sa Bisaya, sa iyang kasakit, para sa buhat sa pagtubos. Still lacking. Misteryoso nga bersikulo, matingala ka ha? Kulang pa di ay ang pag-anto sa Ginoo, nga kita mo'y mupuno. So kini nga pagsulti murag pasumbingay nga gitugtan ta sa Ginoo nga mointra sa iyang buhat sa pagtubos ubang mga tao. Okay. So mao ni ang mga ministerial priesthood, mga pare dire, Father Marvin, kada misa offer sila ang mo-offer sa body and blood ni Jesus, ministerial priesthood. Kita nga mga binunyagan, non-ministerial priesthood, unsa may atong buhaton diha sa atong lingkuranan, i-offer nato ang atong sufferings. We offer ourselves, our bodies, our hearts, our prayers, our joy, our works, our worship, and suffering. So diya ito makita 1 Corinthians chapter 12 verse 26. Kaya kung ang usa ka membro magantos, tibuok membro apektado. O kung isa ka membro sa simbahan magkalipay, tibuok simbahan apektado sa magkalipay. Now, mao na nga kadungog mo anang kasabihan sa mga tiguang, kung magdaot gani ka, moingon na itong mga tiguang, ihalad na sa Dios. Offer it up. So muna nga nindot na itong mga pagtulunan sa mga tigulang sa una, nga kada ganin na ikasakit ay mga kalisod, andam na yun sila nga ihalad sa Dios. Kita nga mga batanon, malimot na ta. Pero nindot na nga practice. Pero na ay kuandre, guide. Tinuod na nga kung naatay kasakit, atong ihalad sa Ginoo. Pero kung naagani kita'y makitang igsuon, isig katawo, meaning, nga nagantos, ayaw lang intaon, og sulti lang, taman lang ka sa ingon nga, ay, luuyan ni mo no, kay kaunon, i-offer na sa Ginoo. Diha lang kataman. No. Kung naako no kay matabang, tabangi siya sa iyang problema. Ayaw lang sulti, taman lang ka ingon nga, offer it up. No? To comfort those who are suffering. Dapat kita nga mga Kristiyano andam mo comfort sa mga suffering. Feed the hungry, give drink to the thirsty, and care for the sick. Okay? So diha lang sa kita taman.